voice over ta daring dapita. SKL. Bitaw kisay relate. Nga kanang gabi ng dako. Hapit na mag alas 11. Gibati ko gagutom. Bitaw kaning time guys kuan. Wa ko'y tarong panihapon. Kaya malagi nang nagpislango ko. Wa ko ganahi mo kaon. Hinja kay pag tangang gabi na kay kuan man. Gibati naman ko gagutom sa maoning ning bakod ko. Para mangitag masimo-simo. Madyo galing kay naapay suman na habilin. Sa maoning nagkaon ko. Kay kanang murag di ko katug sa kagutom. Aning kaon na lamang ko bisag gabi ng dako. Nagtimpla na lamang po ko gatas. Hi guys, nami bisita. Nabot niya. Malay pa may gumabot ni kay Nani Gasa. Malay pag mga bata. Ya, gasa mangga. Boy. Manggang hilaw. Ay, hindi. Naglito naman lang. Nana pa dyan ko nilitson. Isa litson na, baboy, manok. Palingot ko kainit. May badjing na daw sa mangga, oh. Bulos. Grabe dyan lamia isang kaungan, kit-kit. Ay, Jer. Puwasa ang Sprite, Jer. Palihog, Jer. Ako ra. Katul na maak. So hi guys. Madyung gabi ni jong tanan. Nanap ako sa ang favorite nga taguanan bitaw. Mabitaw ni kanang suok nga ang ganahan ug mag istorya ko kay kanang sila Lexi ug si Aliana to dito speak. Nadani nga kwarto. Manang dari ko kay ug adto ko mag istorya na electric pan liwaras mo nang dari ko suok bitaw karong adlaw update ra ko mo gihapon wala ko nag video kay agamo ang palibot dari labi nag among silingan basta basta di naman trabaho magpa-sounds din na labing kasuga mo nang ako ka lugar og video. Pero karong adlaw man jud ko gibuhat. Kuan ka nang nagdigamor ako og paniud to. Buntag gani. Sinanay may nakadigamo kay malagi nang na late ko pag mata kay kanang nimbawi pag hanglawas baka sunod-sunod po ko may madyong tuog. So karong adlaw kanang dara na jud ko subay. Diyan pahuway ra ko dapat mula ko menta mi ganina kay mutambong mi og kanang kasal sa kanang ijaan ni atan. Hindi mamalagi nga kanang ang lawas sa manggipahuway sa mao nang wa sa lamang mi mulakaw kay lisod og biyahig ladyo unja bago pa ko na adyo. Unja nade ko i-share ninyo.
na inihatag na hagbag. Diya. Kanang, sorry dyan sa naghatag. Wa man ko maingan nga, wa na ma-appreciate, agi dyan gihatag. Pero, kanang bawang ipakita ninyo o kanang inside yung ka-istorya. Diya ko na bas ng baga, hanggi kanang gi-research, ag brand, manggitan og porma. Ang gi-research ag brand, dyan nakita pa na ba sa pag-research na nga, nga rin nga style, kuan di si Jack kanang mahalin nga bag. Ako ba dyan ko naanad bagog mahalin. Ang gitanaw ang presyo, kuan tag 4,000 plus. Dyan, pag ang itsura, nakain ko nga, garang ipakita. Kani ba nga bag, ag kuan dyan ni Jack, ag tatak kay kanang Giordano. Nadako rin ba si dyan dakog sud. Naman hinatag ko ani Jud kanang bag-o pa nakabalot pa ni si Jack. O plastic niya halamang gitanggal kay ang gikuan nga ligon Jud si Jack. Namalagi to ko maramang ko kanang isa ka no. Ug hanggamitan ba maramang ko kanang estudyante sa ka. Comment ko no guys. Ug okay ra ba ni sudlan na hakuan, sudlan Biblia isa ba? Sabay dapat dali kuan. Basta kay i-research ang gitanaw ngani ba na ag jang brand kay Giordano Classic. Ngani ba na Giordano. Diya, kuan ligan si Diya. Sud. Diya na sa zipper. Ako kayo magukunaan na din. Ay, ada ni gisudla kuan. Ngani ba, di ba ka ni di ba ka ingag asa ni dapat na gamitin. Marang ko estudyante ka na nasa dyan nga ni. Pero ligon jud siya sa personal. Diya mo lagi hanggi lantaw. Kamo lagi tanaw dari sa Google. Ug kanang Giordano. Nga ni jud. Hanggi tanaw. Mahalan man di ay. Di man naningon ko bahala. Kuyawan, harabet na ninggi. Ang tanawon na Giordano. Bitaw, ma-share ako ninyo guys kay ignorante bidya ako about na ng mga bagbag kay magbag ra bidya ako sa kubag ako ra dito di ko arte bisag insang baga ra mabitbit hindi na ko magkuan pero kani kay maro mag hani kay gahaba jang bag hindi lang na ipakita kay maawaw ko. Giordano Classic bag. Anong gitanaw ganina. Pasalamat ko sa naghatag. Diya. Na, yan ni. Pareha dyan ni na. Diya. Ang gitanaw kay mahal si Diya. Nga ni na nga bag. Di man makita. Di siya ni makita. Na guys, parihara sila purma. Na, di man makita. Ano man eh. Nga, hindi legit makita. Kaya sa magaw. Basta kay, ang gikuan, Giordano Classic. Maujud ka na. Kuan, 4,000. 4,966. Hala. Kuyo din ni nga baga. Salamat sa naghatag. Bawin sa kay asa kanila gamitin yung baga. Ligon ka dyan. Nalipero po ko ba kay first time po na nga makabago. Mahalin para na og 4,000 nagpresyo. Mahal naman na para na kaya ang bag kay mga tag 200, 150. Karon ko na ko makasuway bag nga tag 4,000. Ngani kada koon. Nalaman yung sudlan sa ginsa. Sudlag kuan na. Bitaw, salamat sa naghatag na ni. Hindi siya magpamensyon. Kay boto si Jah nga
Ngayon ko, hala. Ano sa manang baga? Bitaw, salamat sa naghatag. Karon pa ko makabag nga ni Giordano. Sa mara to, SKL. Share ko lang kay naignoy ko sa bag. Bitaw. Nang research kay tag 4,000 kapin man. Nja, kuan ka nang narapo ko i-share ninyo ba? Bitaw, dapat di man ta kumukuan da nino. Pero, just, kuan man good. Kuan, mo share lang ko. Katog na. Hala, dapat man din magkuskus ang kuko. Gabiin naman. Diyan na mas kadlawon. Kanang nara ko i-share ninyo nga about sa hang sitwasyon bitaw nga kanang naijay mga tao nga kanang wajid malipay sa suko. Naijay isa ka tao nga di na i-mention laman. Kay bahala na Ginoo. Nasuko, arang suko nga kuan kanang minjo ko. Diyan nakaingan lagi ko nga. Hala. Wala sila kasabot na. Maraman po dugan ng ang pamati. Maraman bukog teenager. Nga masuko og magminjo ko. Bitaw. Najad. Naranas ako ang kuan. Ang pamilya. Di naman ko mention og sikins. Mahala mo mag kuan. Magunahuna basta kay naitaw na isa ka buok nga grabe nag-alboroto suko wa sila kasayod nga lisod po dugan ng di ko magbinjo ang jud ko ano di kasabot abi nila og kanang hayahay ng mahimo kong single man forever sa sitwasyon pong Aliana. Naputo ning comment ningon nga kanang basing kunog si Aliana harang makasagdan na. Di dyan na ibaylos Aliana. Umiing ko magminjo ko. Nja ang i-priority hang bana na. Di dyan mas priority dyan hang anak. Di dyan din maminjo ko dyan. Kanang mapasagdan hang anak na. Bahalag di ko maminjo. Basta maminjo magaling ko hang anak mo din hang pinaka number 1 nga priority. Di maninggot pasabot nga maminjo ko. Ang bana na yung namayahang kanang atimanon jagang anak di na. Di ba jud. Nang sa uban nga naguna-una adyo lang pud mo palabi. Kamo mahinuoy daghang istorya. Relax lang galing ko nga ako'y minjuunon. Bitaw. Nasa ka nag-iring. Nag-iring dari. Katul. Nagamang bahay ko an. Tapak-tapak ni kay ajuhunon pa ni kay mga gabok na. Iring. Nja. Basta shout out na naman ko sa mga daghang hinanakit nga daghang hinayang daw na kay labot ninyo daw ning kinabuhi wa gyapon may mahimo kay aning desisyon bisan pag nga suko mo mingan tong ning message na haningan nga kuan mas madyo pa kuno sari kay ikumpara ba ilanggi kuan ilanggi kami no sa atan kay kuan ako no sa atan manindahay ra na manindahay ra lagi pero magin sa man nang wa sila kasayod insa pag isa na narbaho sige man pag balimbalhig trabaho ang pay permanente kay di kasinabot di regular sa ijang pagka-driver sige ra ka bag-o. Mao na dyan na lamang magkumpara.
malipay na laman mo ginsay ahong nahimong desisyon. Di na sigig kasuko, di na sigig hatag og istoryang makapasakit sa tao. Kana adjust kuan kanang hang mention okay ra mo sila mention. Bawo kaysa sa Neil John Aquarius. Grabe lagi, grabe maka kuan. Grabe maka pasakit og istorya pero okay ra na. Mas bulahan may no ng tao nga pasakit ang istorya. Okay ra na pasakitan kog istorya. Importante ako wa ko'y hindi pasakit ang tao. Bahala na mo magpasakit mong istorya na dawaton. Na pasensya na mo nga gihapon ng video kay kuan lagi kanang di time aliwaros mong silingan grabe pud maka tugtog. Ganina ningali sila sa ate floor naka video sila ka reject pero ako wala ko mag-vlog lagi kay aliwaros ang palibot. Sumara to karong gabi na bawi ra ko sunod kay mamalaging ako kalakaw na ako dari kay bago pa ko na adyo. Daghang salamat sa inyohang suporta. Daghang salamat sa inyong suporta. Sumara to, bye bye.